Sa kasing-kasing sa Danao, Bohol, adunay usa ka lugar nga dili lang puno sa kahinam ug kalingawan, kundili nagdala usab og paglaom ug kaugmao. Usa kini katalagsaong proyekto nga naghiusa sa turismo ug edukasyon, usa ka paningkamot nga nagpakita nga ang matag kalipay sa bisita mahimong hinungdan sa kauswagan sa komunidad. Dinhi ang usa ka adventure dili lang kutob sa kasinatian kundili usa ka lakang padulong sa damgo sa kabataan. Ang Danao Adventure Park usa ka mahinungdanong proyekto ug giila nga one and only government-owned tourism spot sa Bohol ug accredited usab sa Department of Tourism. Dili lamang kini lugar sa kalingawan ug kahinam kundili usa-usab katinubdan sa paglaom alang sa daghang kabataan sa atong lungsod. Ang kita nga makuha dinhi direkta nga nagtabang sa pagpaeskwela sa kapin 800 ka mga estudyante sa Danao Technological College nga nakadawat og libre nga edukasyon. Kini nga pamaagi nagpakita sa maayong sistema ug maalamong pagplano sa atong LGU nga ang kalipay ug sinatian sa mga bisita mahimong instrumento sa pag-uswag sa komunidad. Ang matag bayad sa rides ug mga aktibidad dili lang bayad sa kalingawan kundili usa ka dako nga ambag sa kaugmaon sa mga kabataan. Sa matag ticket nga inyong mapalit, adunay usa ka estudyante nga mas duol sa iyang damgo. Busa samtang inyong ginatagamtam ang kahinam ug katahom sa Danao Adventure Park, hinumdumi nga kamo usab nahimong kabahin sa usa ka mas dako nga misyon, ang paghatag og kahigayunan ug paglaom sa sunod nga henerasyon. Ang inyong suporta adunay dakong epekto ug ang inyong bayad usa ka bililhong puhunan sa kaugmaon sa atong kabataan. Busa sa matag lakang nga inyong gihimo dinhi sa Danao Adventure Park, dili lang kamo ang nalingaw kundi kamo usab nahimong kabahin sa usa ka misyon nga naghatag og paglaom ug kahigayunan. Ang inyong presensya ug suporta dili lang kutob sa karon kundili nagpadayon sa paghulma sa kaugmaon sa kabataan sa Danao. Dinhi ang kalingawan adunay tumog ang matag pahiyom usa ka puhunan sa maayong ugma. Daghang salamat ug kini ang inyong higalang dungmon, magbilin kaninyo og impormasyon ug inspirasyon inubanan sa kadasig sa pagserbisyo sa katawa. Saludo!